No, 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 Pawis tayo. Ay, agoy, tinuod eh. Pastilan sa kalimo, winas ko. May ubay na po yung hurot to. Sige, Tunga na gani ho. na, pet na mahurot. Moro ni pulutan na to ron. Wala lagi. Ganina rami gininon. Bapo siguro palit tigkuan dito. Wala, guys, Sinugba sa ka ng lamas ba? Pulutan. Lungag sa ko. Daan. O sige. Sige, sige. Nya ka lang. Mo ni. O, Okay ano na. man. Kaning sinug. Pag sugbagod Kaning lamas ba? Sige sige. O, pila na pong ice. Ato sa ko. Kanang Ha? ice lang, kanang ko lang gamay lang gud. Ice, Oh. ice o isda. O, gamay lang ice. Sige. Sakto gini. May pang sugba ba, Ah, pang pulutan. Ato sa ko magdali ko kay sige na ako pron ba. Sige, sige. Hindi ni mao. Ay, hindi. Sa ko. Tiko na ko to sila bay, kwarta na ko ani ron sa kalibo. Kwarta na. Plus na ko sinsilyo. Mora niya kung ikambyo ino na ako nga mahal kayong isdaw guys. Si bata ko. Bye. Asin. Asin ang hinakman, dali. Ani. Tunga na. Hapos to tiyan mo. Tay pulutan rin nga. Tarong pulutan ba yun? Hindi na naglimsito ano yun, asin. Boss, ulit ako guys, boss. Ilan na boss? Asa mo boss kini? 30 ni boss. Kanina lang ako. Okay, 60. 60. Ara lang eh. Linis ka, balikis. Balikis. Pili na ka balikis. Pero sin ko ram yung kwarta, pili na ni. Laki. Sin ko eh. Sa naman tao ka mo kanin tao ni. Ina ko na manobo si mga pato ko. Ayos ba si tulig sumo na sa rip? Salamat ka ba ka? Ito ako. Ay nagbalik diri ha. Buisit ka. Ay, salamat. Abot rin ko. Alas, ayos rin ay. Mahal pa kayo isda. Murag maka-savings ko ani atiko na ko sila nga mahal kayong ayos ug isda ba. Ako may kambyo dere. Ano ko hatag. May kambyo sa kalibo. Uy! Uy! Ay, salamat na. Naging isda. Iyo pa kay ice bay. Saan yung ice ano eh? Hindi mo yung pinakadabis nga ayos. Ice cube gina siya pero puting mo. Oo. Ano eh? Okay na na? Pwede na. Hindi Ah, na. nakuha. Tuwaran na Mahal kay kayo. Taron na lang. 500. 500? Oh, yan kani kay 495 mo nang ni kambyo sa kalibo. Sige lang. Ito may naman Masuk na. bago ka? Isa ko lang ipo. Yan may sukli na. 500 ice. 500 man eh. Labay sana ko niya para mahawan ta dire. Sige, sige, sige. Salamat. Ay. Ora ni dire eh. Dugulo na giro. Buta na po eh. Ihayar ng adlaw uy. Kaon pa, busog pa. Kwarta pag yun. Isimani. Sugay. Salamat kay Pata. Ay, Pre. Problema. dali lang lelay. Ihikon kay kulo. Siya tata. Taw, taw. Bagi sa ko dali. Sige sige. Uy, buhanin ko no. Isa ko eh. Ihikon ko eh. Dali. no, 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 no. Power tayo. Ay, agoy, tinuod eh. Pastilan sa kalimo, winas ko. Kani, antik kayo. Ano ba? Bawi juga sa gasto ako dito, bay. Gasto ko ganina sa kalibo, bawi ko sa kalibo, kani. Shot kay... Shot na. Kuha na ba na eh? Lipayo na.
Ay, Pinas kahit ya. Siyempre. Langan, buy nasyo karon kay dungagan pabayaan nimo nino. Ikaw bay financier mo. Away problema na. Ako may bahala. Oh, siya to. Kita ko isa kaliwa ito. Lo! Patay ang ako atong isa kalibo ba. Lugang, hindi kay Daw ulang, ka kay- pakyas nga pagpangupit. hindi kay- Ang lugang, ang lugang. Malasa. Lawan eh. Lara ko niya. Nani mo Ako to. koy lakaw. Ako koy lakaw. Bakit na yun? Ano ba? Musa niya ang layo eh. Pagani.